Gigarbo sa nasod ang usa ka bisdak nga photographer nga nagmadaugon sa usa ka prestihiyosong worldwide photo walk contest. Gikan sa 6,000 ka mga entrante, gikan sa 46 ka mga nasod. Ato siyang ibida sa report ni Alan Domingo. Kini ang obra maestra nga kuha sa lente sa Sugboanong photographer nga si Salvador Tuong III o mas naila nga si Butch. Hulagway kini sa fasad sa Cebu City Hall building di na timingan nga ang usa ka tawo nga nagunusara nga naglakaw nga nagamit og rainbow umbrella. Nagsimbolo matod pa kini sa mabulukon nga panghitabo karon sa dakbayan sa Sugbo. Busa dili ikahibong nga nakakuha kini sa kasing-kasing sa mahurado sa 2024 edition sa Scott Kelby Worldwide Photo Walk Contest, usa ka dakong photography competition sa tibuok kalibutan. Matud ni Butch nga dili siya makatuo nga ang iyang litrato nga nakakuha sa unang dapit diin gipildi niya ang 6,000 ka mga entries gikan sa 46 ka mga nasod sa kalibutan. Ang mensahe man gud ani nga photo kay kanang ako lang i-generalize ba. Ang building is which is ang City Hall pero makabantay mo grabe kay shadows, meaning na grabe bugat kay problema. Maski kita tao na tayo problema o atong gobyerno o atong City Hall bugat kay problema. Pero naagi rainbow or hope ug makita nimo ang subject sad kanang babay rainbow pag gini ang payong na timing. So meaning nagi po'y hope. Alang kaniya nga damgulang, sasama kaniya ang makasalmot sa prestihiyosong photo walk competition nga gisigihan niya og salmot sulod na sa napo ka tuig. Si Butch nabantog siyang katako sa pagkuha og hulagway diin daghan na ang iyang nadawat nga pasidungog. Gani ang iyang hulagway ang first placer sa nakalabay nga Sinulog Festival. Ganahan ko sa hobby sa photography, so ug imo ginang passion ba kanang ayaw lang padaog kanang abi kay nindot og shot siya, nindot sa gear or nindot sa mga anything ba nga yang kuan. Follow lang gid unsa imong ganahan gid. Gawa sa photography, usa-usab ka toy collector si Butch diin naka-display ang iyahang mga koleksyon sa iyahang Pinoy-anan. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.